Ang Seventh-day Adventist Church mao ning iglisyaha ang tinuod nga Catholic. Mao pud ning iglisyaha ang tinuod nga Iglesia ni Cristo ug mao pud ning iglisyaha ang tinuod nga born again. Labaw sa tanan, mao pud ning iglisyaha ang tinuod nga dating daan. Nganuman, tungod kay kining iglisya, ang Seventh-day Adventist, mao ni siya ang nagsubay sa tinuod ug matuod nga kamatuoran. Usa ka dakong kataw-anan kung moingon ka nga or moingon ning ato ang amigo nga member sa Seventh Day Adventist nga ang Seventh Day Adventist mao daw kuno ang tinuod na Katoliko. Sa pato, tinuod na daan, tinuod na Iglesia ni Cristo. Managingon nga purely claim. Pero naman po'y padultihon nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pagpamatuod, duha ka managlahing gitawag og mga butang. Pwede kang moangkon, pero pamatud-in ang imong giangkon kung tinuod ba na ang imong giangkon. So karon, ingon siya kini atong amigo nga ang Seventh-day Adventist mao daw kuno ang tinuod na Catholic. Actually, na may tulo ka requirements aron mahimo kang tinuod gyud na Katoliko. Catholic in time, Catholic in place, and syempre, Catholic in teaching. So unahon ta ni una ning Catholic in place kay mao man ang ginapanghambog nila kay mikaila pud sa tibuok kalibutan. So therefore, Katoliko sila. Check, ni pasar kay nikaila pud sila sa tibuok kalibutan. Pero wa nagpasabot kay nikaila pa sa tibuok kalibutan, tinuod na ka, kay even gani ang yawa nikaila pa sa tibuok kalibutan, pero tawag ining di man to tinuod. So wala ni kalainan sa yawa ning maong gitawag og mga Seventh Day Adventist. Pero kining pagkamakailapon, di lang kay muhunong anang pagkamakailapon sa lugar. Kung dili, napa ikaduha, pagkamakailapon sa panahon. Buot ipasabot, from the time of the foundation until now, dapat kanang maong iglisyaha nag giingon ninyong gitukod ni Ginoong Kristo or giingon natong gitukod ni Ginoong Kristo, naa na sa tanang panahon from the first century AD until now. Ang question, makapasar ba ang tawag ini nga Seventh-day Adventist? No. Bagsak ang Seventh-day Adventist. Nga naman kay ang Kristo nagtukod sa iglesia first century AD. O niya pagkahuman, ang Seventh-day Adventist ming butho, ming sulpot lang sa 19th century. Particularly sa 1863, May 21, kung wala ko masayop. Gitukod kinig mga upat ka mga Amerikano, Ellen G. White, iyang balang nga si James White, Joseph Bates, and G.N. Andrews. So, diha nga punto, palpak na. Hulog na ang tawag ining Seventh-day Adventist kaya di man makapasara sa panahon. Bag-o lang man natukod ni adtong 1863. Nya dili pagyod Hudiyo ang nagtukod, kun dili ang nagtukod mga Amerikano. Nya ang tinuod nga iglesia gitukod ni Kristo, usa ra ka buok magtukod, si Kristo ra. Nasi tawag ining mga gitukod nga mga branches, pero ang iyan ang mga apostol, pero in terms of katong main, no. Ang origin o ang tawag ana nga ang origin of existence, isa lang kabuok ang originator or establisher. Mao nga atong Ginoong Kristo. Eh kay ng Seventh Adventist, upat ka buok. Again ha, do, ang mag-asawa nga White, pagkahuman J.N. Andrews, Joseph Bates. So, diha pa lang palpak na, samot na sa kanang Catholic in teaching. Nga naman, kay kanang Bible alone, sola scriptura, dili man ang pagtulunan sa mga apostol. Pagtulunan man ng Luther, mo bitaw classified ang Seventh-day Adventist as Protestant denomination. O dili siya maklasify as tawag ining kana bitaw nga early kaning na connection sa early church, no. Wala. So diha pa lang palpak na. Di ba? Palpak na. Protestant na gani mo. Nya pagkahuman ang kunon pag yun ninyo kamoy tinuod nga tawag ining Katoliko, di sige mo na nga bisag kung bisan na kung saon, bisag kung sa nalay tawag ining unahunaan ng mga tawhan na bisag sa pero pagsabot di gyud masabot. Nga naman i-connect nimo ang 18 na 1863 dito sa tawag ining kining 33 AD, perting layo aras tinay, perting layo aras tinay. So kining Catholic in time, Catholic in place, Catholic in teaching, usa lang yun makapasaran din niya, kanang Catholic in place kay ni kailap mas tibok kalibutan, kay kung asa ang Katoliko, moadto man na sila magsamok-samok. Ug mo po na trabaho si Awa. Kung asa ang Katoliko mamunyag sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, dito po lang demonyo magsamok-samok sa simbahang Katoliko nga namunyag sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao ni mga tawhana kung asang Katoliko, adto po na sila magsamok-samok sa mga Katolikong namunyag sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So therefore, parente na siya wa. Katoliko po ni sila, pero dili Katoliko nga iya ni Kristo, kundi Katoliko sa magkinaiya siya wa nga mikaila po nagsamok-samok sa simbahang Katoliko nga gisugo ni Kristo sa pagwali, pagtudlo ug pagpalapnag sa ebanghelyo. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Samuel II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.